Christmas Day. Pito kaadlaw na lang mga kapatid, Pasko na. Niadtong Sabado, formal nga gibuksan sa Toledo City Government ang Pasko sa maong lugar. Dungan sa maong kalihukan o sa ka-flash mob ang gibuhat sa mga sakop sa kabumbiruhan o kapulisan sa maong syudad. Jinky Bargio, Suginlini. Sila ang mga batang libod suroy sa dakbayan sa Toledo nga gisagop sa hepe sa kapulisan sa maong syudad nga nahimong kabahin sa formal nga pagbukas sa Toledo City Hall sa labing unang flash mob sa maong lugar agig pagtimaan sa selebrasyon sa Pasko sa maong dapit. Ang flash mob nagpasabot og panagtagbo sa mga grupo mapa social networking sites man o bisan asa nga lugar alang sa usa ka katuyuan. Napuno sa mga Toledonhon ang ilang park din gipahigayon ang maong kalihukan. Ang panagtagbo sa mga sakop sa kapulisan sa Toledo ug mga personahe sa Bureau of Fire Protection mao'y ilang espesyal nga paagi sa flash mob. Giharanahan sa kapulisan ug kabomberohan ang mga tawo nga mitambong sa event. Matod sa consultant sa Toledo City Hall, kini ang ilang paagi aron ipaabot sa mga tao ang tinuod nga kahulugan sa Pasko, taliwa sa mga problema nga nasinati karon. Tanan puro man taga-gobyerno, dunay mga volunteers, dunay nangamon. So we wanted to give something na malipay ang katawhan na without also being insensitive sa nahitabo sa ubang lugar sa nasod nato. Subay sa kasaulugan sa Pasko, pila ka mga pribadong kompanya sa Toledo City misaad na og hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. So maybe in that way, di magyud kayo dako atong kwartasan. But in the spirit of giving, bahala na gamay. Ang maong kalihukan gitapos sa garbo nga fireworks nga gikalipay ug maayo sa mga Toledonhon. Naay mag-away, naay magpasangilay, at hinaot nga atong kuwaot bitaw spirit sa mga tao nga nagkaiusa ta. Jinky Bargio, News 5.